Matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 10 ning buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonebe. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, roofing project sa Tambo Market na humana. Paghatag og similya sa mga tanom, libreng serbisyo medikal, lakip nga serbisyo sa karavan sa Barangay Ubaldo Laya. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos nagdeklara og mga holiday sa pipila ka lugar sa nasod karong bulana sa Enero. Pagpasulod sa Pilipinas sa 300 ka mga Afghan refugees suportado. Kodita o military junta dili solusyon sa mga problema ang giatubang sa nasod karong panahon na. Balita sa gawa sa nasod, Saudi gisilutan og kamatayon ang 338 ka mga katawan sa tuig 2024. Balita sa kinabuhing Kristohanon sa Nigeria, gikabig ang kagol ngadto sa pagpakaylap sa paglaom. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nahuman na sa City Engineers Office ang giinstalar nga extension sa atop sa Tambo Market aron dili na mabasa o mainitan ang mga mamalitay. Ang roofing project adunay gitas-on nga 168.96 metros. Gisugdan kini niadtong Hunyo 25 sa tuig 2024 ug natapos na niadtong Disyembre 18 tuig 2024. Tinguha sa proyekto nga mamahimong komportable ang mga pagpangumpra sa publiko ilabi na sa panahon sa ting-ulan. May numduman nga daling magbanaw ang dapit sa isdaan og vegetable section sa mga merkado tungod kay wala na lukop sa atop ang agianan sa mga mamalitay. Sumala pa ni Engineer Majin Thrin Susetrin, ang head sa Construction Division sa City Engineers Office, nga gilauman usab nga matapos ang construction sa Phase 1 sa New Palau Market sa Mayo tuig 2024. Kon 2025, dugang pa niya nga target nga mabalhin ang vendors sa bulan sa Abril 2025. Nakadawat og similya sa mga prutas gikan sa City Environment and Management Office si Raisa Adlawan. Iya kining itanong palibot sa iyang panimalay. Nakapatrim usab sa buhok si Tina Sinorina. Matigom niya ang kwarta nga ibayad unta sa pagpaalot, samtang si Irene Diaz nakapakonsulta sa kahimtang sa panglawas sa iyang anak sa mga doktor sa City Health Office. Gidaig niya ang mga serbisyo gikan sa LGU Iligan. Ang Victor Disease Team usab sa City Health Office may pahibalo sa katawhan sa gitawag nga 4S sa pagsumpo sa dengue. Kini mao ang search and destroy sa mga itluganan sa mga lamok og paglimpyo sa palibot, self-protection measures sa pinagi sa pagsuot og mga sapot nga dili mapakan sa lamok og say yes sa fogging
kung daghan ang nagkasakit og dengue sa naasong dapit. Sumala pa ni Ayan Sweet, representante sa Maong Buhatan. Ikatulo na kini nga hugna sa serbisyo karavan diin gidala ang mga serbisyo sa gobyerno ngadto sa kabarangayan. Usa kini ka pagpaningkamot sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao aron matabangan og matagamtaman sa tanan nga naay gobyerno nga nagpangga o naghatag og bili ngadto kanila. O karon sa balita sa kauluhan, nagdeklarar og mga holiday si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pipila ka mga lugar sa nasod karong bulana sa Enero. Subay sa Proclamation Number 768, gideklara ang Enero 20 isip special non-working day sa lungsod sa Lipa sa Batangas aron kahatagan og dalan ang pagsaulog sa Coffee Festival. Sumala pa sa Malacañang sa naasong paagi mahatagan og kinatibuk ang oportunidad ang mga residente aron moduyog og mag-enjoy ang naasong okasyon. Subay usab sa Proclamation Number 769, gideklara usab isip special working day ang Enero 23 sa probinsya sa Bulacan alang sa anibersaryo sa pagkatukod o inaugurasyon sa First Philippine Republic nga nahitabo sa Barasuen Church sa Malolos. Samtang sa Proclamation Number 770, gideklara usab isip special non-working day ang Enero 31 sa Layan na Batangas aron katagan og dalan ang selebrasyon sa Liberation Day sa naasoing lugar. Alang sa tawhanong hinungdan, suportado ni Senador Francis Tol Tolentino ang aksyon sa gobyerno nga pagkatugutan ang pagpasulod sa 300 ka mga Afghan sa Pilipinas samtang iproseso pa ang ilahang special immigration visa alang sa pagpanimuyo sa Estados Unidos. Kini ang pinasubay usab sa usa ka kasabutan nga gipirmahan niadtong Hulyo 29, 2024 tali sa Pilipinas ug sa Estados Unidos nga giratifikahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. niadtong Setyembre 25 sa tuig 2024 alang sa temporaryong pagsagop sa mga Afghan refugees samtang iproseso pa ang ilahang mga SIV. Gisulti sa senador nga ang pagdawat sa mga refugee ang pinakataas nga basihanan pag-abot sa pagsunod sa internasyonal nga pasalig sa tawhanong katungod. Ang Afghan refugees ang magpabilin sa usa ka kapasilidad nga gipadagan sa US State Department sa kinatibukang 59 ka mga adlaw. Nagtuo si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner nga dili solusyon ang kodita o military junta sa bisan unsa problema nga giatubang sa nasod lakip na nini ang isyu sa politika. Tungod nini nanawagan si Brunner sa katawhang Pilipino nga magbaton og pagsalig sa electoral process sa nasod o gamiton ang nagsingabot nga 2025 nga midterm elections isip platform aron ipahayag ang ilang mga isyu o mga paglaom alang sa giatubang. Gisulti sa Chief of Staff sa kadaghanan sa mga problema ang giatubang sa atong nasod kung unsa na lamang ang giunahunaan sa kadaghanan sama sa kudita o military junta. Bisan pa man ini gihatagan og katin-awan ni Brunner nga ang pinakamaayong solusyon sa pagsulbad sa mga giatubang nga problema sa atong nasod mao ang piniliay. Dugang pa ni Brunner nga ang eleksyon na maoy gahatag og oportunidad sa mga katawhan nga ipagawas ang ilang sentimento sa pamaagi sa pagbuto og mga lider nga magtul-id sa mga problema sa nasod. Sumala pa kang Brunner, gikonsiguraduhon sa militar nga mintinahon ang ilaang pasalig nga mamahimong gawasnon, luwas og malinaon ang 2025 nga midterm election.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, nataho sa nasod sa Saudi Arabia nga nakasilot kini og kamatayon alang sa 338 ka mga katawhan nga nahukman sa nakalain-laing krimen. Lakip nini ang unom ka mga Iranian nga gikasuhan tungod sa drug trafficking. Gikan sa 170 ka mga katawhan nga nasilutan og kamatayon, ana sa 338 ka mga katawhan ang gibitay kaniadtong niaging tuig. Kadaghanan sa mga nasilutan mga langyaw nga nakasuhan og drug trafficking batok sa estado. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikabig sa usa ka Kristohanong batan-on sa nasod sa Nigeria ang iyahang kaguol sa pagkamatay sa iyang papa ngadto sa pagpakaylap o paglaom pinagi sa pagsulat o mga gospel songs. Nahinumduman niya ang iyang amahan ang usa ka manunulat o gospel songs ay kini gipatay kaniadtong tuig 2021. Sumala pa sa iyang anak ka mahinumduman niya ang iyahang amahan samtang nagkanta kini og gospel songs tungod kay kini ang nagtudlo kaniya aron nga makasulat og mga Kristohanong awit. Tungod dinhi gigamit niya ang iyang talento aron nga makapamahayag og paglaom alang sa Kristohanong katilingban. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, ang airline padayong makapiktar sa eastern section sa Southern Luzon o Visayas. Northeast monsoon o hanging amihan ang makapiktar sa Northern o Central Luzon. Ang Visayas sa Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Caraga, Davao Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila o ang ubang bahin sa Luzon o ang ubang bahin din sa Mindanao ang makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa mga pagulanulan kini epekto paghapon sa nipatigbabaw nga airline, intertropical convergence zone, hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:24 ug mosahop unya sa alas 5:43 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.